everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kinsa ba ni siya din siyo? Akong amigo Jel, layas ni siya. Aw, Way dang mo sinina, mong Layas. gidana ko ni sa inyong layas ba layas. alayas lagi. Oh, layas lagi. Oh, Nya wa mi siya dang sinina, mga kong gidana sa inyong kayukayan. Aron magapili ukay-ukay. ikaw sagop ka, ikaw sagop. Siya layas. Mo ba? Lalaba ka din sa okay-okayan ang hila? Ha? Kumot naging fabric conditioner. Ah, uy. Saan? Halabay, Kita sa glay pagi. namatikdan ni anang malditang putot ang imong pahumot. Kita sa Imong glay bitaw saway. ko nimo. Hala. Hala, mga na. Nan sila yung saway ay, kakita sa glay pagi. Lalaba ka ba og damutang og fabric conditioner? Awa kita. Don't talk to me! Naunsa ka bayot? Marag nalimot kasi magbuhat na ako, no? Kay giun sa manday ka ani yads, ha? Gibugno kini niya, tungkol siya kasuko sa kalalaki. Ha? Kisa mo lalaki ha? Ah, kining de Carla. Kung may kasuko ka nako, ay na si Angela ang pahimungti. Ako na lang. Kay mo sugot naman kung imong pasakitan ba? Kung mao na imong kalipay. Mao gyud na mahitabo ron kung magdugay pa mo dinhi. Di ba nga matod ko nga kanang di mamalit pahawa din sa akong pesto kay samo kayo. Ala. Mamalit pa mi day. Unsa? Bitaw Miss Guwapa. Oh, uy, nidigwa! Ngano nagsuka-suka ka? Nidigwa, man ka, ano ka? Hoy Ikaw ba? ngano ka? Ikaw ba? Guwapa ka, pero... Ah, mudigwa Tawa ka, diha! mudigwa. Ay, naglito ko Nagluod-luod ka lang da! Mas load ni akong gikatubang. Mong, kasugaan ko. Ako? Ako ba abot mo ipasabot? Di, Miss Guwapa, oy. Kanang kanal ba? Nga, niadapit sa iyong tindahan. Mo'y load, Miss Guwapa. Aw, lagi. Pero ay lang kog tawag og bis gwapa kay na makak na kaanak. Huwag ko naman dahil ka. Suko-suko pag yung ka. Unsa? Oh, oy. Mamili na may ukay-ukay si Baydensyo. Ako nang, di ba mo'y brief din, he? Ay, brief! Olaw, pa biya may mga bli og brief istoy. Pantira! O, kana na lang. Kana. Sige, Uy, sure ka ba istoy? Mapanti ka. Oh, yeah! Okay na na kaysa mamanos pa ko ni mong brief. Di masab ka mo sugot. Ba istoy. Oh, mo ba, bro? Mao lagi bro. Murag kuangon pag nga akong savings sa gustong kasal ni Hart. Uy, ay, kaluoy tingog mo naman mangayo din ako. Hmm? Okay, palapanan sa ninyo ang og plano day. Ay. Kuan mo good. Sila ra man good si Hart ug ang wedding coordinator ang nagsultig maayo. Og si Hart sad ang akong gipadesisyon aning kasala kay mao magyapon. Ug mo suggest ko ang iyara man gyapon gusto ko matuman. Luoy, mo kamuton kog dako ini tinguga da. Hmm? Mas ka magkatuo ba ko ning nakita na ko nimo, bro? Di kay kung ana sa imo mga uyab kani adto. Wa ko magtuon ka na si Hart ang makapitol sa kiatan nimo kasing-kasing. Ikaw ba? Hmm. Ay good pagisgot ana tubangan ni Hart. Basin og gathan ka adto na. Maangin pa ko. Uy, nay, may. Para ka naginot ka, Unsa si man? Father Josue mo'y pagkaslan ninyo. Ha? Father Josue ba? Kailan mo Father Josue, di ba? Oo. Oh, siya pagkasal. Pero Mama. may klaro yung kasal siguro. Kay bawa ka ni Hart na gusto niya bungga yun. Oh, ano ba eh? Ay, Abi ni mo, kanang problema ni mo, dako kay problema sa kong tanaw. Og nasayop kasi mong giduol karon bro. Muna yung pagkaing nun. Kung worried ka, relax. Kung suko ka, smile. Kung nakay problema, pray. O kung wag kay kwarta, kuan, think of me. Huwag kami Sara. Daghan ta. Oh, sana. Okay ikaw na. ba gilingaw-lingaw ram ko ni mo eh. Ito, ako ni ako'y kwarta. Ni ako'y kwarta. Pero di para imo. Kung may gamay ganitang kwarta, igo-igo rin na. Sakto para rin na ako. Ay pag-ingon nga away kwarta.
ingnon niya tas Ginoo nga pagkakunta og iyang bawion. Magkaingon ang Ginoo nga gihatagan ta nako, gihatagan ta niya kwarta. Unya may untang wa. Ay paghatagan ko niya gwa. Sa ganahan ka na. Ikaw wag gilingaw-lingaw ra gid ko nimo. Mao ginagyod. Unya nalingaw ka. Paita gid. Murag wa man ka malingaw. Pero bro, bitaw-bitaw, may kwarta ta. Pero dili abot para ng gidiman nga kasal ni Hart nimo. Ni may. Hayon mo itong mga kwartahan mong matrona. Tabangan di ka. Hanggang kay. Tawa. May katawas pangago. Pangag. Saman, tubag ako tarong. May giduol ka nila, no? No! No! Unsa day sa puta ni mo day Carla? Ay nalang pangutana din siyo. Kaya mo man lang gihapon, wa man ka ikatabang. Naansab ka nang imingon kang wa ko ikatabang. Nya ra ba? May mahimo jud kong tabang sa imong problema. May gusto kong ipapatay. Oh, Laki ni Te Elvera nga si Derek. Kahimo ka? Kaila ka? oo! Kaila kong direk. Blagot ko ato. Kay gisikasikaan ko ato sa diyang nasagiran ko siya sa dahil kong lantay. Unsa? Tinuod ka din siyo? Nakaila kang Derek? Nga nagong taong wa. Arugante kitang tawhana to. Bugiro kayo. Pagitaan mo siyang kumo. Nagtuot nga siya huwag kumo. Wala ko sokol itong hingayunan niya. Kay, kansan kong magkagubot yan ni Scarbon. Pero tingali, kung magkita may dakong hawan o kami lang duha, di ko ito atrasan niya noon. Oh, ganun ka kaisog din siyo? Unya, kahimo ka og patay ni Derek? Ha? Patay? Sukmagay lang day. Ay lang, patay day. Ay lang patay-patay. Kaya makasabi sa ginawa na day. Magpatay sa si katao. Hanggaw ka man ka din siyo? Puti ka man diyang itlog? Brownie day ay. Unsa? Brownie kong itlog. Di puti. Bastos! Ikaw rin kung unang hisgot na day. Gisakyan na ganit ka. Pahawa! Pahawa sa kong pananaw kay sakit akong mata og tan-aw nimo eh. Mura kag yung pulig sa akong mata. Sambol king itan-aw. Pahawa! Nasab ka na papahawaan ko mo day Carla. Mamalit din inyong kayo-ukay ha? Unsay mamalit? Nga sige raman kang pulit og ukay-ukay diha. Dayon ibutang naman, pulit naman, ibutang na pod. Wag yun kay napili. Ibutang yun ako day. Kaya kada punit na ko. Bram siya kumahulbot. Unsa? Ako yung ibutang. Saom na ko ng bra. Huwag ko isawa. Kung musugot ka na ko day Carla, palitan kag bra. Bisag pinapagdusina. Pahawa! Mamili pa lagi biday. Ay, istoy ay. Namili pa. Mamili pa ganit tabi istoy dong. Namili pa ko din eh. Muna pamili ni mo, di mo pili mo. Pangawat man na. Sigawat. Ano? Imong gipamili, gipamutos man yung ritsyo. Ikaw may nagputos gud ana gud. Imong gipamutos, imo na pili. Oy, bayan lang ko ang ana. Di day mahimo nga pupili pa ko. Ang pili. Nga punaan pa nako. Pwede si mong ikaw ba? Pwede. Basta ka mong giputos, 240 na. Wala nakaabot og 240 bayot oy. 240 lagi na. Humani ba kwinta ha? Pa lagi. Ikaw Lagi ba? nakaabot. Kung may tawag ko Iro, be? Oh. Iro! Oh. Dai bayot dire no. Dali, dai bayot dire. Bukog diri, Iro! Dai bayot dire no kani. Ikaw ba? Ikaw pabalik kag kwinta ng tanan, ha? Maglibog na ko. Mugamay akong bayranan ana bayot. Kay mo hangyo man ko anay mong amiga. Uy, Siya may akong hangyoon. Unya lang ko hangyo kay nagsulti pa man sila si Baydincio. ako na maingon, bukog. Bukog naman. Ay, bukog. Istoy. Di ka lang! Mahangyo ko nuay! Wala na'y hangyo, kay barato na kay na. Ay, O kung di mo palit, way problema. Di na mapanos, bisan sunod tuig parang mahalin. Malditaha gila na inyo siniligan din isa. Hay, ambot ni Baydincio. Kung anong nahigugma siya anang wa man tanay beauty bayhana. Wa pagyoy height. As in, totally wa. As in, invisible siya sa akong mga eyes. Oh yeah! Bay, ay natong usbang imong gisulti bato kang day Carla bay ha? Aw, nahibaw magyud ko ba nga ulaban kang Inday Carla nimo ba? Dili ba? Lisod akong madunggan ka ba? Wa ka pa kaila sa tinud-anay batasan ato bay? Mao gani ni akong gikahibudngan kung anong katong bayhana imong nagustuhan. Nga, kamaldita adto. Mula sa gwapa, mula sa ginsang dato ato. Katuluan ay kasing-kasing bay. Be,
Katudluan di kung si Carla ang gipitik ini. Oye! Ay, kaseryoso na ba ni mo di abay? Di bagay sa atong pagkatao nga magsineryoso ta, kay mga pobrita. Kung seryosoho na to ang tanang butang, ilabi na sa kasing-kasing, dali tang matay, anak. Ha? Kaya nga naman ko no. Ay, awa, kadagang naghikog tungod ng gugma-gugma. Pero katudluan ba laging pinitik sa atong kasing-kasing? Less than. Ha? Ha? Less than. Listen? Listen lagi. Mahimong dili katudluan. Apan, mahimong kapugngan. Sa? Ayaw tuwan ng sulti sa uban nga. Kapugngan pa kuno'y ba nung kang gugma. So, binuang na. Kung normal kang tao, makamao kang mupugong sa imong kaugalingon. Sa mga butang nga, makaayo ni mo. Aw, gawas kung buang kang tao. Kaya ka ng buang, magtuman maginasiya siyang gusto. Bay, Kung magtuman ka sa imong gusto, o magpadaog ka sa imong gibati, buang ka. maestoy. Kay giangay ta sa Ginoo bay. Giangay ta sa Ginoo ug hatag og maayong panghuna-una. Aron kahuna-una tagtarong. Naragi na natong tao kung magpalabi ta sa atong gusto, bisan dili na angay sa atong pagkatao. Naragi sa tao kung unsaon niya paggamit ang iyang kahibaw. Bay, Ngayon tagmada ako raw gang si Hart. Bayan sa mong kasal. Di gina ko mahatag ang gusto niya ing granding kasal sa pagkakaroon. Hi, babe! Oh, Morning! morning baby. Wow! Huh? Bagay ang imong outfit sa una natong buhaton para sa atong kasal, babe. You know what? Nagkasulti namin sa atong wedding coordinator. Karon ang schedule sa photoshoot nato, babe. Alang unya sa pagpapublish sa atong kasal sa mga inilang magazines sa newspapers. Ha? Kinahanglan pa ba yung i-publish ang atong kasal, babe? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!